Mayong adlaw ka natong tanan. Nanukad dinhi sa Sugbo TV Studio, ako si Paula Mendoza. Kini ang programa nga maghatod kaninyo sa labing uwahing panghitabo ug kalambuan dinhi sa atong lalawigan. Kini ang balita sa Sugbo. Naguna sa mga balita. Tungod sa padayon nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 sulod sa Cebu City Jail, nadesisyonan ni Gobernador Gwen Garcia nga dili lang una patambungon sa trabaho ang mga jail guards nga ana nagpuyo sa mga barangay sa dakbayan sa Sugbo nga adunay positive COVID-19 cases. Ang mga kawani sa Kapitolyo nga nausab na muyo sa mga barangay nga adunay COVID-19 cases, dili lang una pa-reporton. Ania ang mga detalye. Dili lang una pa-reporton sa Cebu Provincial Detention Rehabilitation Center kung CPDRC ang mga jail guards, blue guards ug Civil Security Unit o CSU nga residente sa COVID-infected areas. Kini human hibaw-an nga adunay upat ka nagpositibo sa COVID-19 sa Cebu City Jail o sa gitawag kaniadto nga Bagong Buhay Rehabilitation Center kung BBRC. Gikataho kagahapong adlaw Abril 20 nga namatay ang usa ka inmate sa Cebu City Jail sa maong sakit. Ang laing nagpositibo, duha ka babaye nga jail guards ug usa pa ka inmate nga kasamtangang gidala og gitambalan didto sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Tungod niini, mihatag og bag-ong mando si Gobernador Gwen Garcia sa kadagkuan sa CPDRC nga susihon kung asa nagpuyo ang jail guards, blue guards ug CSU nga on duty didto aron malikayan ang pagtakod-takod sa virus sama sa nahitabo sa Cebu City Jail. But karon ang akong gi-instruction is that kinahanglan mag-inventaryo sila kinsa ni atong mga jail guards, kinsa ni atong mga CSU, blue guards, and even ang mga personnel sulod sa mismo sa opisina. Kung kini sila, ang ilang address diri sa syudad, infected barangays, then tell them na di na sila mo report for work, ilista na laglain. So, dili na lang usa sila mo adto sa CPDRC. Kahinumduman nga sugod sa pagsaka sa kaso sa COVID-19 dinhi sa Sugbo, ni Mando si Garcia nga wala na itugutan nga mosulod nga bisita sa CPDRC o kanunay nga sundon ang protocol sama sa pagpanglimpyo o pagdisinfect sa mga silda. I am even thinking nga magbutang sa ta dito katong sanitation na to para ang tanan nga mga gwardiya nga musud moagi sa daanan. But of course, they're already conducting kanang disinfection basta sa mga bagong mga bot. Well, we have a doctor dito na assigned, and they are closely monitoring anyone nga that shows kung ma-ILI gali na kinahanglan na siya nga ma-isolate. That's the protocol, and then to be closely monitored yun. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada. Temporaryong papuyon og dili na papaulion ang mga jail guards ug mga sakop sa Civil Security Unit kun CSU nga motrabaho sulod sa Cebu Provincial Detention Rehabilitation Center kun CPDRC. Mao kini ang gibutyag ni Gobernador Gwen Garcia isip dugang nga lakang aron malikayan ang nahitabo sulod sa Cebu City Jail nga nagtakod-takod og misaka ang kaso sa Coronavirus Disease 2019 kun COVID-19. Gani niadtong Abril 22 miambak na sa 123 ang nagpositibo sa COVID-19 didto sa Cebu City Jail. Tungod niini, sigo ni Garcia nga sa CPDRC na lang una mopuyo ang jail guards, CSU ug ingon man ang ubang mga admin staff. But already we are also thinking it might reach a point na dili na sa nato papaulion ang mga guards. Adto na lang sila. So that dili na ma-expose further ang atong mga inmates nga naasud sa CPDRC tungod sa pag-report report uli sa atong mga gwardiya. Si Garcia nagkanayon nga iyang hangyoon si CPDRC Warden Reynaldo Valmoria nga mangita og usa ka pasilidad sulod sa CPDRC diin magsilbing puy-anan sa mga kawani. Kaning kamot gyud ta nga dili matakdan ang atong mga inmates. Regular ang atong pag-disinfect o sila usab atong inmates atong gitagaan o
time nga maka-exercise. Inside, they are okay ra sila. Basta walay career. They're good in maayra ilang kabutang dito. They have good food and all. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada. Gawa sa delivery vans o cargo trucks, mga armored vehicle gigamit usab pagpalusot og mga tawo nga gikan sa syudad sa Sugbo paingon sa lalawigan sa Sugbo. Kini ang nahibaw-an ni Gobernador Gwen Garcia. Human usa ka mayor mitaho kaniya nga gigamit ang armored vehicle sa pag-smuggle og mga tawo tungod kay dili kini apilon og inspection ining agi sa mga checkpoint sa borders sa probinsya. So kani nga mga armored cars, mga drivers ana, mao nay mudawat og bayad na 500 kada tawo nga ilang smuggle. Well, they will still be found out anyway kay kung asa na sila padong. Katong mayor resulti nako dito gid ko atong lungsod. Pag abot dito ada di kulinitan sa mga tao. So that is now what we need to discuss, whether or not if we should make it a protocol that at checkpoints, even just on the borders, ablihan gid na. Sa mga checkpoint nga gimontar sa mga borders sa lalawigan, dili ablihan og apil sa mga pulis ang luyo nga bahin sa armored vehicles tungod sa security protocol. Apan ang cargo trucks og delivery vans nga nagdala og mga pagkaon ug ubang panginahanglanon, ingon man ang mga ambulansya, inspeksyon ng gayud sa mga pulis, human mahibaw-i nga gigamit kini pagpalusot og mga tawo nga gikan sa Cebu City paingon sa lalawigan, bugti sa bayad og kwarta. Ang armored vehicles mo'y mohatod og kwarta sa mga bangko ug automated teller machines sa probinsya gikan sa syudad sa Sugbo. Nagsalig man ni sila kay lagi nagdaog cash. So diretso kaning armored cars mo ay pinakadali ug mao ay pinaka-secure nga vehicle for smuggling of people outside of Cebu City. Atol sa tigom sa gobernador sa Kapitolyo, uban ang mga representante sa mga bangko, mga ahensya sa gobyerno, telekomunikasyon, energy o ubang sektor niadtong Martes, Abril 21, matod ni Neil Yu, presidente sa Cebu Bankers Club, mahimo malili sa kapulisan ang bildo nga bintana sa luyo og kilid sa armored vehicles inig hunong sasakyanan. We will be discussing this again, no? At ma-call ang attention ani nila. Gidugang ni Yu hangtod sa 5 ka tawo ang sakay sa armored vehicle, ang mga personnel sa bangko o security escorts. Once we are able to apprehend an actual case, you know that we will be filing the appropriate charges. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Ablihan na og apil ang luyo nga bahin sa tanang armored vehicles atol sa inspeksyon sa kapulisan ug militar sa mga checkpoint nga gimontar sa mga border sa lalawigan sa Sugbo. Gimando kini sa gobernador, human siya gipaybaw sa presidente sa Bank Security Management Association of the Philippines nga si Edwin Ermita nga dili exempted sa inspection sa checkpoints ang armored cars. Nitanaw di siya sa atong video when we had that meeting with all of the different offices, agencies, and other sectors that are given exemptions, where I mentioned that armored cars were being used to smuggle people out. Because of that, he said that dili pwede nga i-exempt ang armored car from inspection. Meaning, pwede na maablihan. Atol sa press conference ni adtong Huwebes, Abril 23, gibasa ni Garcia ang suwat ni Ermita nga nagpahibaw kaniya nga apil sa inspection ang armored cars. The armored car crew should be in proper uniform and have in their possession their company IDs and security guard license. Other persons that can be allowed to ride the armored car other than the guards are employees of the same armored car company and bank employees where the armored car is assigned. They should also be asked to present their company ID bearing the name of the armored car company and the bank ID, respectively. Dugang sa suwat ni Ermita nga tanang mga sakay sa armored cars kay kuhaan usab og temperatura kun gikinahanglan. Rest assured
we will cooperate and support your initiatives in the fight against COVID-19. So we thank the Bank Security Management Association for their responsible and prompt response to a concern that we have. Ang gobernador muluwat og laing memorandum nga maggabay sa mga pulis ug militar sa pag-inspection sa armored vehicles sa mga checkpoint sa mga borders sa probinsya. Si Garcia unang nimando sa kapulisan nga apilon og inspeksyon ang armored vehicles uban sa mga delivery van, cargo trucks ug mga ambulansya. Human mahibaw-i nga gigamit kini sa pagpalusot sa mga tao pasulod sa probinsya nga gikan sa syudad sa Sugbo diin nagsaka ang mga nagpositibo sa coronavirus disease 2019 kon COVID-19. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinez. Ang Kapitolyo mopagawas og 373 milyones ka pisos aron iapod-apod sa mga kalungsuran ug dakbayan dinhi sa lalawigan sa Sugbo ug gamiton isip ayuda o tabang sa mga naapektuhan sa enhanced community quarantine tungod sa coronavirus 19. Amaong kantidad gamiton sa kalungsuran ug mga dakbayan pagpamalit og batakan nga mga panginahanglanon sa katawhan aron iapod-apod usab kini matag banay. Sugod karong adlaw makuha na sa mga local government units ang maong salapi gikan sa Kapitolyo. Apan ang kantidad nga gigahin sa Kapitolyo matag lungsod o dakbayan mag-agad sa ilang classification. Ang first class ngadto sa third class nga dakbayan gigahinan sa Kapitolyo og 50 pesos na budget matag tawo. Samtang kadtong fourth class ngadto sa 6th class nga dakbayan adunay gahin nga usa ka gatos ka pisos matag tawo sama usab sa first class nga kalungsuran. Ang 4th class ngadto sa 5th class nga lungsod gigahinan og 150 pesos matag tawo ug ang 2nd class ug 3rd class nga kalungsuran adunay 200 pesos matag tawo. Matud pa ni Gobernador Gwen Garcia, siguroon pagpamalit mao ang batakan nga mga panginhanglanon sama sa bugas, sardinas, kape, gatas, mantika, asukar ug sabon. Para masayod ang tanan nga bisan pa man nga we are in a state of emergency na ningkamot gihapon ta that we are spending government funds judiciously kay kwarta ni sa katawhan mauna nga kinahanglan ang tingan. Do na tay guidelines. Where are the guidelines? Sa atong mga local government units, ipadala na ninyo by email kung unsa ra ang mapalit ni ini. Unsa ray magamitan ni ining atong financial assistance. O doon na tay ceiling usab sa presyo ninyo pagpalit. Samtang ang Hunta Provincial sa lalawigan sa Sugbo migahin usab og 4 milyones ka pisos matag bukal sa mga distrito. Gamiton kini sa pagpamalit og premium imported rice nga iapod-apod ngadto sa matag distrito. Migahin sila og 4 million pesos nga ipalit og bugas. Already doon na tay supplier na contact alang sa pagpalit, and this is imported na kay naglisod na ang NFA o ang presyo is less than 2,000. We are trying to get the final price. The quoted price now sa kada sako Vietnam rice ni 1,850 less 6%. Kay i-withhold man ang 6%. So muna the best price na atong nakuha for Vietnam rice, which is considered premium rice. So Sam Costanilla, balita sa Sugbo. Aron mawala na ang 3% nga service charge, gihangyo ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang Department of Agriculture nga ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo na ang mupatuman sa expanded loan program alang sa mga mag-uuma ug mananagat. Subling gipaabot sa gobernador ang maong hangyo ato sa ilang tigom sa mga opisyal sa DA Central Visayas uban sa iyang manghod nga si Deputy Speaker Pablo Jan Garcia niadtong Martes, Abril 14. Gusto sa magsuong Garcia nga wala nay 3% nga service charge nga iiban sa utangon sa mga mananagat ug mag-uuma
nga naapektuhan kayo sa enhanced community quarantine gumikan sa coronavirus disease pandemic tungod kay sila nagkalisod na. Gipadayag sa gobernador nga kun ang tinuoray nga intensyon sa DA ang pagtabang sa mga mag-uuma ug mananagat, dili angay nga kuhaan ang ilang utangon. Ang financing program kay kabahin sa Expanded Survival and Recovery Aid Program sa DA ubos sa ahon lahat pagkaing sapat kontra COVID-19. Kini nagtinguha nga mapadaghan ang farm productivity ug masiguro nga dunay igong supply sa pagkaon taliwa sa krisis nga giatubang karon sa nasud. Ubos sa maong programa, hangtod sa 25,000 pesos ang mahimong mautang sa marginal fisherfolk ug small farmers nga nalista sa registry system for basic sectors in agriculture. Bayran kini sud sa napo ka tuig nga way interes. Kani, marginalized na yung target ang 25,000. And worse, they're not only marginalized, they're severely affected. They still have to make up for the losses that they have incurred against COVID. These are the farmers who can hardly have anything more to eat. What man halin, nagdaot, what nalapan, mga vegetables. Si Gobernador Garcia nihangyo kang DA7 Regional Executive Director Salvador Diputado nga ipaabot ngadto sa ilang labaw ang iyang hangyo aron mausab ang guidelines. Ubos usab sa expanded loan program ang kwalipikado nga micro, small, medium enterprises sa agri-fisheries sector mahimo makautang hangtod sa 10 milyones pesos nga way interes ug bayran sud sa 5 ka tuig. Gipasabot ni Dr. Jerry Avila, hepe sa Field Operations Division sa DA7, nga target sa maong programa nga makabalik ang mga mag-uuma o agri-fishery enterprises nga apektado gumikan sa gipatuman nga enhanced community quarantine gumikan sa COVID-19. Ang pagkapildi mo gud ani nga kuan kay dili man gud siya natural calamities nga na igong bagyo. Kini kay tungod sa usikyo wala siya ka market. Way na malit na to kay di man manaka ang mga malitay. Dili man siya na igong economically. Samtang nihatag ang DA7 og 138.76 ka kilos sa mga liso sa lain-laing mga utanon ngadto sa Kapitolyo nga nagkantidad og kapin sa 446,000 pesos. Kini agi og suporta sa Sugboanong Busog o Sugbusog nga proyekto sa probinsya sa Sugbo nga nagdasig sa mga mulupyo nga mananom aron dunay maani o mapukpo taliwa sa SEQ. Apil sa mga liso nga gihatag ang kalbasa, tangkong, okra, sitaw, upo, pipino ug uban pa. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinez. Aron menos na lang gyud ang mga sakyanan magtabok-tabok sa border sa lalawigan sa Sugbo ug mga syudad nga dili sakop niini. Ipasapasa na lang sa mga border ang mga dokumento nga kinahanglanon sa paghatod og mga kargamento. Niadtong Miyerkules, Abril 22, mao kini ang nauyunan sa tigom nga gipatawag ni Gobernador Gwen Garcia uban ang mga representante sa Bureau of Customs, Cebu Port Authority, Truckers o Brokers Associations ug ubang mga sakop sa maong sektor. Gipahinumduman ni Garcia ang mga maghatod og mga pagkaon, mga panginahanglanon ug ubang kargamento nga kanunay magdala og delivery receipts gawa sa cargo vehicle pass. Gipaybaw sila ni Garcia nga gibakoy na niya ang tanang transit vehicle pass nga gi-issue sa Kapitolyo nga way validity period. Mu-issue og bag-ong transit vehicle pass ang Kapitolyo alang sa mga nangaapektuhan sa maong kamanduan,
o kini aduna nay validity period sud sa 15 ka adlaw. Nitabang ang Kapitolyo sa mga Truckers Association tungod kay dili gusto si Garcia nga matanggong ang paghatod sa mga kargamento tungod kay mga mahinungdanon kini. Atol sa meeting, gitawagan ni Garcia si Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan ug gipangayuan og katin-awan kabahin sa gipatuman nga number coding scheme sa syudad. Base sa gisulti sa mayor matod sa gobernador, way labot sa number coding scheme ang cargo vans ug delivery trucks. Kinahanglan lang sila mopakita og certification gikan sa kompanya o tao nga moitag-iya sa kargamento nga i-deliver. Pakita, yan ang instructan ang mga pulis. Ano na yung pakita sa mga truck. Bali, ang inyong customer ba? Ipa-issue ka o certification. Kuyukin na lang kung delivery receipt. Wala yung number coding ang basta cargo. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinez. Gibakwi ni Gobernador Gwen Garcia ang tanang transit vehicle passes nga gi-issue sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nga dunay indefinite periods o sobra sa usa ka adlaw ang validity. Gihimo kini sa gobernador human iyang nahibaw-an nga dunay ni palusot og ni mao-mao o ni peke sa transit vehicle pass didto sa lungsod sa Daan Bantayan sa miaging semana nga gingong empleyado sa usa ka business process outsourcing. Kani si Edwin Tindugan Jr. Edwin U. Tindugan Jr. O ni yang now. Ako nang giingnan nga palihog pangitaa because obviously fake money. Mo ni among gipang issue sa province. Unya ang among gi-issue is only for the skeletal workforce na pass. Kay mo man iyang isunod. Nay, ambot diin ka ni nakakawat. O kinsa pod kahay ni pahuwam basig empleyado sa Kapitol nga dunay ingon ani. We will find out. Pero kani si Edwin Tindugan tanawa na. Kung issue mi di sa tingali ingon ana bud kabati oy. According to Mayor San, mga empleyado ko nun is Qualcomm na nakaipod ko nung usa ka van, nagitagaan ko nung kanilagi nga pass. Sa iyang gi-issue nga advisory pinitsahan og Abril 17, gipahibaw sa gobernador nga ang transit vehicle passes nga gi-issue sa Cebu Provincial Government nga dunay indefinite period gibakwi na. Bugtong transit vehicle pass lang nga dunay usa ka adlaw nga validity nga gi-issue sa Kapitolyo ang tugutan nga makalusot sa mga checkpoint sa kapulisan. Sigo ni Garcia, printed o kontrolado ang numero nga makita sa transit vehicle pass nga gi-issue sa Kapitolyo og dili sinuwat og pentel pen. Gidugang niya ang gi-issue usab nga transit vehicle pass sa Kapitolyo kay alang lamang sa mga nagtrabaho sa probinsya kadtong kabahin sa skeleton force ug sa mga sakop sa media nga narehistro sa Kapitolyo. Kini pulos pirmado usab sa gobernador. Dili man may mo issue ani kaning patient for medical attention, procedure, consultation. Di man may mo issue ani. Wa may ani. Ang among gipang issue it's either you belong to the skeletal workforce o ang media passes. Mora na atong gi-issue. Nipahinumdum si Garcia sa kapulisan nga nagbantay sa checkpoints nga sukit-sukiton ang mga pass nga gipang issue o gigamit sa mga motorista. Gibutiag sa gobernador nga gipapangita na ni Cebu Police Provincial Office Director Roderick Mariano sa iyang mga sakop si Tindugan. I assure you, ikaw, Edwin Tindugan, kit-an gali ka, papriso ta ka. Una sa tanan, nang fake ka. Kaning imong gihimo, pangilad ni. So kana pa lang, siguro una kung mapriso gid ka, way ilad. Papriso to gid ka. I hope ang mga kapulisan makita na ning tawhana. Gawa sa Kapitolyo, ang mga mayor tugutan usab nga maka-issue og transit vehicle pass. Apan kini balido lang sa usa ka adlaw ug subay sa code kung asa kini nga distrito nasakop. Giawhag ni Garcia ang mga nangaapektuhan sa iyang kamanduan nga mo-apply og balik aron maisyuhan og bag-ong transit vehicle pass nga balido sud sa usa lang ka adlaw. Si Garcia ni-issue og Executive Order No. 5-Q nga naglatid kung kinsa ang mga exempted nga makasulod og balik sa probinsya bisan kung nakasulod na sa dakbayan sa Sugbo. Ang gobernador ni pahinumdum usab
nga usa lang ka driver o helper ang tugutan makasakay sa cargo vans o delivery trucks. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Mas istrikto nga i-check ang mga delivery vans, cargo vehicles, delivery trucks ug mga ambulansya nga nisulod sa dakbayan sa Sugbo ug mobalik padulong didto sa mga kalungsuran sa probinsya. Kinihuman adunay mga taho nga kining mga sakyanan human sa paghatod sa ilang karga ngadto sa dakbayan, magpasakay og ubang tawo nga gustong moadto sa mga lungsod. Matod ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga adunay mga tawo nga mosakay sa mga delivery vans, cargo vehicles, delivery trucks ug bisan sa mga ambulansya. Gibutyag sab niya nga nagbayad kining mga tawhana og 200 ngadto sa 500 pesos aron makasakay. Ang akong nasabtan, murag na ay hinay-hinay ng exodus. Manggawas na gikan sa Cebu City tungod ni ining pagkalit og saka sa number of positive cases. Kanirabang uban, manago sa mga delivery vans, manago sa mga cargo vehicles, kay lagi, ug gani hasta pas mga ambulansya. Kung dunay kaila sa driver, maghatod diri, inigbalik dito sa mga lungsod, dili kay driver ra og nasa naa o kinsay lain sakay. Dunay uban nga ikarga. Tungod niini, gitahasan ni Garcia ang kapulisan sa probinsya nga istriktong i-monitor ug i-check ang maong mga sakyanan. Subay sa executive order nga iyang gipagawas kalabot sa delivery trucks, usa lang ka driver ug isa lang ka delivery boy ang tugutan. Dugang pa niya kung masakpan, lakip na sa mga manubag ang driver sa mga sakyanan. Kung dunay sobra, buti pasabot ni ana, gismuggle out na og manubag ang driver ana. Kay di man na mahimong makasakay og dili masayod ang driver. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Magsugod na og abli ang ikaduha nga hugna sa tindahan sa Kapitulyo, kini ana ang mahimutang sa lungsod sa San Fernando, Sibunga, Oslob, Barili, Pinamungahan, Asturias, Tuburan, Compostela, Liloan, San Francisco, Catmon, Consolacion, Cordova ug Moalboal. Sumala ni Gobernador Gwen Garcia nga padayon gihapon ang pagbaligya sa unang hugna sa tindahan sa Kapitulyo. Gani mitaho si Garcia nga pipila na ang misumitir sa ilang pasiunang halin sama sa lungsod sa Tabugon, Aloginsan, Alcantara, Ronda ug Isla sa Santa Fe. Kadtong mga nakarimit na, rilisan na pud nato sa second round of stocks. Dulaan na sa 2.4 milyones ka pesos ang sumatotal nga halin ang gideposito nga anaa na karon nahibalik sa Provincial Treasurer's Office o kapin 12 milyones ka pesos na lang ang balansi ang mahimong kolektahon sa Kapitulyo. Ako ning gipangbasa para ang uban mga lungsod mangrimit na sa taon mo oy. Ay kung wa mo'y mga halin iuli ang stock kay gipangita na sa uban nga mga lungsod na kusog kayong halin. Si Garcia nagkanayon nga magpadayon og magpabilin gihapon nga ubos ang presyo sa mga palitunon sa tindahan sa Kapitulyo. So we continue with this aron dunay mga palaliton nga mahimo nga barato kaayo aron kung unsa may salapi nga gikuptan sa atong mga kaigsuonan labi na kadtong naglisod mas daghan ang mapalit. Mainat ang balor sa gikuptan nimong kwarta. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada. Nagsugod na ang pagbaligya ug bukas na sa publiko ang Bagsakan Center sa Cebu South Bus Terminal. Mga labas nga isda ug mga utanon, lagutmon ug ubang mga produkto nga gikan sa 12 ka mga lungsod ug syudad sa lalawigan sa Sugbo ang anam-anam nga nagtumod sa CSBT sukad sa kadlawon sa Huwebes, Abril 23.
Kini naglakip sa syudad sa Karkar ug mga lungsod sa Argao, Alcoy, Balamban, Barili, Bulhoon, Dalaget ug Sibonga sa habagatan. Samtang gikan sa dakbayan sa Danao ug mga lungsod sa Midillian, San Remigio ug Daan Bantayan sa norte. Matud ni Gobernador Gwen Garcia, ang tanang mga produkto nga gikan sa habagatan ug amihanan anha na itumod sa CSBT kay wala madayon sa Cebu North Bus Terminal. Sumala sa gobernador, napahigayon ang Bagsakan Center tungod sa kooperasyon sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo. Pinaagi sa market administrator nga maoy nag-contact sa suppliers ug nag-issue sa mga ID o certification. Ato ning klarohon ha. Wa mi naghimo og lain nga merkado diha. Wa mi nag-put up diha lain nga carbon or lain nga pasil. Kili. Di gyud pwede din niya ang retail. Mo nang gitawag na natong Bagsakan, wholesale na ha. Gipasabot ni Garcia, kun wholesale, minimum nga 3 ka banyera sa isda ang paliton. Kun utanon, 1 ka gatos ka kilo. So sorry kung gusto kang palit og tunga sa kilong carrots, di gyud pwede. Kay para ni sa mga wholesalers nga ngadto na sila na mobaligya dito sa carbon, sila na mobaligya dito sa pasil. Gidugang sa gobernador, pinaagi sa Bagsakan Center sa CSBT, maluag-luagan ang karbon ug pasil kay ang mga motumod dili na kinahanglan nga moadto pa sa maong dagkong mga merkado sa syudad sa Sugbo. Sa CSBT na kuhaon sa mga pumapalit nga maninda sa karbon ug pasil ang mga produkto. Ang pagbutang sa Bagsakan Center sa CSBT, usa sa mga pamaagi nga gimando ni Garcia aron mahugtan pagyud ang ilang mga lakang nga gihimo pagpugong nga dili mo kuyanap og maayo ang Coronavirus Disease 2019 sa lalawigan sa Sugbo. Inigtumod sa mga produkto, kutob ra sa CSBT ang mga taga-lalawigan. Unya inig kahuman, mubalik na sila sa mga lungsod, diin sila nagagikan. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinez. Aron istrikto mapatuman ang social distancing, anha na idiretso og tumod sa Cebu South Bus Terminal kon CSBT ug North Bus Terminal kon NBT ang mga utanon, isda, lagutmon ug ubang mga produkto nga gikan sa kalungsuran ug mga syudad sa lalawigan sa Sugbo. Matud ni Gobernador Gwendolyn Garcia, ang duha ka dagkong mga terminal himuon nga temporaryo nga Bagsakan centers, sanglit wa pa kini magamit karon tungod kay way biyahe ang mga bus ug gipaningkamutan nga mabuksan na kini karong simanaha. Sigon niya ang mga produkto nga gikan sa kalungsuran ug syudad sa habagatan adto dadon sa CSBT, samtang ang mga gikan sa norte adto ilahos sa NBT. Tumong niini nga dili mo apil sa dasok sa daghang mga mangumprahay ug manindahay sa Carbon Public Market ug Pasel Fish Market sa syudad sa Sugbo ang mga gikan sa lalawigan nga magtumod sa ilang mga produkto nga gikan sa kadagatan ug kabukiran sa ilang lugar. Dili ni nga maghimo tag bag-ong carbon or maghimo tag bag-ong pasil. Binulto ni, wholesale ni. Usa ato ning gihimo aron sa pagpuno pa og safety measures alang sa probinsya sa Sugbo. Nga lagi inighatod ni ini nga mga produkto ang kadtong mga naghatod dili ma-expose to possible infection unya iniguli nila kung sila mahimo ng mga asymptomatic carriers posible na nga maoy maka-infect usab dito sa mga katawhan sa probinsya. Atol sa tigom sa gobernador uban ang mga mayor ug sila si Deputy Speaker Pablo John Garcia ug 5th District Congressman Duke Frasco niadtong Biyernes, Abril 17. Gipaabot sa mga mayor ang ilang dako nga kabalaka sa pagsigi og tumod og mga utanon, isda ug ubang mga abot nga gikan sa probinsya nganhi sa syudad sa Sugbo. Kini tungod kay nagkadaghan ang mga nagpositibo sa Coronavirus Disease 2019 kon COVID-19 sa dakbayan sa Sugbo. Sa duha ka lugar nahibaw ta usahay di gyud ma-implementar ang strict social distancing. Tuwa tanan mag pundok maghuk anay didto. Busa worried kayo sila kay kaning muhatod nga truck
tuyog sa driver, tuyog sa delivery boy or truckman, walay control kung kaniman sila makighugoy-hugoy ini kanaog dito sa carbon nga dili lang diretso og deliver. Muna gipangitaan ni nato og solusyon nga magbutang na lang ta og bagsakan center, usa sa norte ug usa usab sa south. Nihangyo si Garcia sa kagamhanan sa siyudad sa Sugbo nga dunay daghang mga truck nga kun mahimo magpagamit sa ilang mga sakyanan aron modala sa mga produkto ngadto sa Carbon o sa Pasil nga gikan diha sa CSBT o NBT. Niawhag siya sa mga binulto nga mga manguprahay ug sa mga mutumod sa ilang mga produkto nganhi sa siyudad sa Sugbo nga makiglambigit sa ilang municipal o city agriculturist o sa provincial agriculturist aron sila maayudahan. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinez. May warning si Gobernador Gwen Garcia nga iyang ipadakop ang masakpan nga namaligya sa ilang mga napalit gikan sa tindahan sa Kapitolyo ngadto sa sari-sari stores. Nipasidaan si Garcia niini human dunay feedback nga nadawat nga ang uban misuway og baligya sa ilang mga napalit nga mga dilata gikan sa tindahan sa Kapitolyo ngadto sa retail stores. Ang tindahan sa Kapitolyo, proyekto sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo, aron pagtabang sa kabus nga mga pamilya sa kalungsuran ug dakbayan nga naapektuhan sa gipatuman nga enhanced community quarantine gumikan sa coronavirus disease pandemic. Sa maong tindahan nga giplastar sa mga gym sa kalungsuran ug syudad, mas barato ang mga baligya nga menos og 10% kung itandi sa presyo sa dagkong mga tindahan. Kini sama sa bugas, mga linatang pagkaon ug ubang palaliton. Mga mayor, mga kapitan, anha ko musalig ninyo, report dayon og naay mubuhat anak. Ihimo na ni nato para pagtabang ninyo. Ayaw mo pagminaro. Kay di gyud karon panahon sa pagminaro. Nya na lang ug makalingkawas na ta. Pakita ta sa taka-bright. Pero karon ayaw sa. Kay lisod kaayo ang atong kabutang. Tungod niini, nakahukom si Garcia nga limitahan na lang sa 12 kabuok ka mga dilata gikan sa 24 kabuok nga mahimong mapalit sa usa ka pamilya. Gipahinumduman sa gobernador ang mga tao nga ang tindahan sa Kapitolyo paagi sa Kapitolyo pagtabang nila ug dili aron inegosyo. Unang warning lang yun, ay tao mo pamaligya nga ng inyong napalit nga bihang baratuha para na ninyo, para na sa inyong konsumo. Ayaw mo negosyo, ayaw mo dinhang paningkamot nga makaganansya pag yun. Okay, sabot ha. Sabot ha kay ako ang gibuhat kay naluoy ko ninyo. Pero kung di mo maluoy sa inyong kaugalingon, adi sad ko maluoy, ipadakop tagyud mo. Sa sunod simana, musuroy si Garcia sa mga lungsod ug iyang apilon og tan-aw ang sari-sari stores kun duna bay gibaligya didto. Samtang duna usab tindahan sa Kapitolyo nga bag-uhay lang gibuksan sa mga lungsod sa Argao ug Tudela sa isla sa Camotes. Si Garcia nitugot sa hangyo ni Tudela Mayor Greman Jojo Solante nga gamiton ang 501,200 pesos nga tipik sa 2.2 milyones pesos nga financial assistance sa Kapitolyo ngadto sa ilang lungsod sa pagpalit sa mga baboy nga gipamuhi sa mga mulupyo sa Tudela. Ang baboy paliton sa lungsod sa tag 140 pesos matag kilo o ang tag sa ka kilo ang iapod-apod sa matag pamilya kuyog sa bugas. Instead of sardinas, ang ilang paliton baboy para katilaw sa adobo. Mauna, and we agreed for as long as ang presyo will be kept at 140. And of course, mo accounting sila pila ka kilos ang ilang napalit. So these are the innovative ways no nga gipangita nato nga sayod ko makahimo gid kaayo ang atong mga mayor. Gani di ay dito sa lungsod sa Tudela ang mga habal-habal drivers na mo deliver sa mga gipalit o kaha ang mga ayuda sa mga kabalayan. So at least in some sense doon na gihapon sila earnings. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinez. Hayan nga butangan na og bagsakan centers ang mga kalungsuran sa lalawigan sa Sugbo.
diin makapalit ang mga tao og bugas, canned goods ug uban pang mga panginahanglanon. Mato ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga kini isip pangontra sa mga kadtong nagpasaka og maayo sa presyo sa mga palitonon ug nag-hoard og mga produkto tungod sa panik sa katawhan taliwa sa hulga sa coronavirus disease. Pinaagi sa Bagsakan Center, i-regulate ang pagpalit sa mga produkto ug siguraduon nga wala gi-hoard ang mga palitonon. Pinaagi sab niini, masiguro nga adunay igong supply sa bugas ang mapalit sa katawhan. Sama sa NFA nga tig 27 pesos lang ang kilo. Magbutang gyud ta didto. Together with our mayors og usa ka outlet or bagsakan kung diin makapalit ang mga tao. Mind you, dili sad ni mag-hoarding na sad mo mag-panic buying. Kinahanglan ni nato ma-regulate. Pero ang ako lang gusto masiguro nga dunay makaon ang mga tao. Samtang ang Department of Social Welfare and Development nag-andam na sab og food packs nga adunay bugas ug uban pang mga pagkaon nga iapod-apod ngadto sa mga kalungsuran. Hangyon usab ni Garcia ang mga kongresista nga gahinan og budget ang ilang mga distrito aron mapun-an ang mga food packs. Kini akong ma-assure aron sa nangutana. Down to local government level, mag-put up ta og Bagsakan Center. Kung diin ibaligya ang NFA rice at the proper mandated price. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Barato nga presyo sa nagunang palaliton ang mapalit sa mga kabus sa kalungsuran ug mga syudad sa lalawigan sa Sugbo, pinaagi sa tindahan sa Kapitolyo. Matod ni Gobernador Gwendolyn Garcia, mao kini ilang giandam nga buhaton aron pagtabang sa mga kabus ug sa mga nawad-an og mga trabaho gumikan sa coronavirus disease 2019. Para ra gyud ni sa mga indigents ha. Para ra ni sa mga kabus, para ra pud ni sa mga nga-displaced nang nawad ang trabaho, kanang mga naglisod, dili pwede nga mo-appeal og line up ang nasayuta nga labihang datua unya mo-appeal og line up para pagpalit kay kibaw siyang barato. Gipasabot ni Garcia nga tuyo usab nila magbutang og tindahan sa Kapitolyo sa matag local government unit sa probinsya aron magtarong og pamaligya ang ubang mga negosyante ug dili magpasagad sa presyo sa ilang mga gipamaligya. Apil sa baligya sa tindahan sa Kapitolyo ang bugas sa National Food Authority kon NFA sa tag 27 pesos matag kilo, bugas mais, mga linata nga pagkaon, alkohol, sabon, mantika, gatas, kape ug uban pa. Adto kini ibaligya sa mga gym sa kalungsuran aron masiguro mismo sa mga LGU ug kapulisan nga hugot nga mapatuman ang social distancing sa mga tawo nga mamalit. Tag 2 ka kilo lang ang itugot sa matag tawo nga mopalit og NFA rice sa matag semana. Ang mga social welfare officers sa kalungsuran ug mga syudad ang tahasan nga mag-profiling diin ang kapital mooy muhatag sa data kung kinsa ang mamahimong makapalit sa tindahan sa Kapitolyo. Samtang ang mga municipal ug city treasurers mooy tahasan sa mga halin nga mooy mutugyan ngadto sa Kapitolyo. Si Garcia nang hangyo sa dagkong supermarkets nga ang pinakaubos nga presyo ang ilang ihatag isip paagi sa ilang tabang sa mga Sugboanon. Tinguha sa gobernador nga masugdan na ang tindahan sa Kapitolyo sa sunod semana human unya sa iyang pakigtigom sa mga mayor sa lalawigan. Wa madayon ang iyang tigom sa mga mayor niadtong Biyernes, Marso 20 tungod kay ilang gikwarantina ang ilang kaugalingon human na nambong og General Assembly sa League of Municipalities of the Philippines kon LMP didto sa kauluhan bag-uhay lang. Gibuhat kini nila human nagpositibo sa COVID-19 ang mayor sa Baliwag, Bulacan nga si Ferdy Estrella nga nitambong usab sa maong panagtigom. Sa Marso 26 ang ika-15 kaadlaw sa mga mayor sa Sugbo sa ilang pagkwarantina sa ilang kaugalingon. Mo na we had to reschedule. Sayang ang time. Mag-teleconferencing lagi unta ta. Pero di ba na tanan nga dunay kusog nga internet. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinez.